chapter 6, verses 24 to 34. Praise God. So, manindog ta mga igsoon, Matthew chapter 6, verses 24 to 34. So, kaning pagkahisgutan na ito, giuluhan siya, ang kabalaka o ang kahadlok, mahihinungdan sa kakulang sa pagsabot. Kabalaka o ang kahadlok, mahihinungdan sa kakulang sa pagsabot. Atong tanawon diha, Matthew chapter 6, verse 24, tasugod og basa, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka aganon kayang mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon ug unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Sa verse 25, tungod niini sultian ko kamo, ayaw kabalaka unsay inyong kanon og imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa sa pagkaon ug ang lawas kaysa sa biste? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas o mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa sa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi pinaagis pagkabalaka. O ganang mabalaka man kamo sa inyong ibiste. Tanawa giun sa pagpatubo ang mga bulag sa kaumahan, wala sila maghango aron makabiste. Apan sultian ko kamo nga bisan gani si Solomon, nga dato kayo walay sapot nga sama katahong sa usa ni ining mga bulaka. Verse 30. Kung gibistihan sa Dios ang mga baliling nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pa dili bistihan pagkagamay sa inyong pagtuo. Busa, ayaw kamo kabalaka kung asa kamong kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa dili magtotoo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit nasayod na nga nakinahanglan kamo niining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. O ang ubang mga butang ihatag ra diha kaninyo. Verse 34. Busa ayaw nyo kabalaki ang musunod na adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Let's pray. Thank you, Lord, nga imo na pud kaming gihiusa sa imong presensya. Din kami maghiusa pod sa paghatod mga pagpasalamat ug mga pagdayeg sa nagkanalain namong giagyan sa kinabuhi, Ginoo. Bisan sa pagpangatubang namo sa among mga problema, pangutana mig asa gyud mig panabang ani. But nasayod mi o Dios nga sa among kahadlok ug kabalaka, nakulangan kami sa imong kaalam. Unsa di ay ang ayan namong hugtan nga mga kinaiya aron kami di mahadlok ug mabalaka. Ikaw ang Dios nagsultis imong mga pulong. Na dili kami mabalaka, Ginoo. Busa tabangi kami karon ing kabuntagon. Tagaing kaalam ang among panghuna-huna. Hatangi kami gugmas pagbuhat sa unsay among nadungog. Badlunga kami, tulira ang among mga hiwi ng mga pagkinabuhi, pinaagi sa imong mga pulong. O salamat kayo, O Diyos, na kaming tanan mapaubsanon o mahinangkon o mudawat sa imong mga mensahe. Himo ang usab, O Lord, dining mga taknaan. Kinsa may niad karon nga nabugatan sa mga problema. May mga kasing-kasing na samaron. Gamita ang imong pulong nga mahimo maghatag kagaan hupay sa mga samdan ng mga kasing-kasing. Pulihi sa buhit na paglaom ang among kahadlok o kabalaka, Ginoo. Salamat kaayo, Lord. Dili na mi kahibaw, hinlo ba ang hangin nga among ginhawaon, luwas ba or makamatay. Apan ikaw ang among kinabuhi o ang among protector, Amahan. Busa Lord, mong isanib ni mo, walay manghilabot nga gahom sa kangitngit sa kada usa nga ni karon. Sa tanan nga maabot nining mga mensahian nga nag-abang sa live streaming. Thank you, Lord. Nga doon na po kay espesyal nga pagpangumusta nila, Ginoo. Salamat kayo, Diyos. Muna akong pag-ampo, madawat na mo ni pinaagil lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Among hari, mangluluwas o Ginoo. Kitang tanan maingon. Amen and amen.
May butang ang kahadlok o ang kabalaka resulta sa kakulang sa pagsabot. Anong dili kayo nato masabtan ang sitwasyon sa matag-usan nato karon. Dili nato masabtan ning nahitabo sa palibot. Dili nato masabtan kumusta ka sa atong gibati. Di ta kasabot sa atong mga bana, mga asawa di kasabot sa bana. Mga asawa, mga bana di kasabot sa asawa, di ta kasabot sa atong mga binayas ng mga anak. And bisan sa atong kagalingon, dili na ta makasabot. O niya, nagkalain-lain ning mga panghitabo karon, wa na nindot, puro na maot. Ang imong madunggan, puro maot. Ang imong madunggan, walay nindot. And so Lord, nagpasidaan nato, nga ngayon nato, nga pamalandungon pag-ayo. Kung sa may iyang isulti. Tungod kay, kung dili na nimong masabtan ang imong makita o madungog sa palibot, bisan ang imong kaugalingon, wala na'y problema kung masabtan nimong ayo ang pulong sa Diyos. Pero wala nang kakasabot ganis palibot nimo, wala nang kakasabot sa imong sikatawo, wala nang kakasabot sa mga pangitabo, wala nang kakasabot sa tong panahon, wala nang kakasabot sa imong kaugalingon, wala pa gyud ka kasabot sa pulong sa Ginoo, mataranta ka o mahadlok ka. Og sultihan ka nako kining kataranta, kabalaka ug kahadlok mao nimo pabiya sa tawo diha sa Ginoo. Mamatay ang iyang paglaom, mangita na lang siya paagi unsaon niyang masurvive siya. Na? Mangita siya paagi siya mabuhi ko aning kalibutanan. Pareha sa gi-share karon. Last Sunday naisgutan na mo na katong about atong yuta. Na? Grabing kagubot. Kanya kung maminaw ba jud ka mga igsuon problema jud kaayo. Ami gyud ang kagoliya. But praise God jud kaayo na mo hatod si Lord. Ningon pa to pagtan-aw sa mga papers. Uy. Mga piki ni tanan disin man ning ipaggama. Mga piki ang yuta. So ang original nga owner na ang magina malocate man gina. May balo man po na sila ng kinsa jud na assign diha. May balo jud na sila og kanang yuta piki kanang mga papel piki or dili. So ingon ana ang mga panghitabo. Now, daghan kayo tag mga gikabalak-an nya karon nga kabungtagon gusto ni Lord na klaruhon ang imong pag-ila niya, ang imong pagsalig ug pagtuon niya. Kay niingon man dinhi ang Bible nga kining kahadlok ug kabalaka iya ni sa di magtotoo. Gikaro man ni giprangka dinhi nga kini dili mga magtotoo, magsigir sila kabalaka, muna magsigir sila pangita bukod ani mga butang sa kalibutan. Mga pagan sila di magtotoo. No? Muna gipasidan anta na ang nagbuhat niini, daw sa mas nagbuhat rapor, di pangbuhat sa mga dili mga magtotoo. Gi-explain ni Lord ning ayaw og kabalaka. O niya bugbog sarado na kining Mateo 6:33. Sige ra junig balik-balik. Gikan pas pagsugod nimo pangalanggas Ginoo hisgutan na gyud ni unahang Ginoo una 6:33 ang uban pod unaharan Ginoo pero wa kabalog asa niyo betong Juan 3:14 seek ye first the kingdom of God nada wa kay mo asa Matthew 6:33 na siya karon bag-o na nimo ang himuon ni Lord nga daw bag-o pa nimong nadungog ning Matthew 6:33 before ka mo mudong diha adto una ta sa unsay gisulti sa Philippians chapter 4 verse 6 to 7. Philippians chapter 4 verses 6 to 7. Ingon diha ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa sa batanan bisan unsa kundili pangayuan sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Hangtod nga dili na matubag ng imong pangutana kanang imong gikadlukan kanang imong gikabalak-an karon. Ang gisugo ni Lord nimo pakanunayon kag ampo ug pagpasalamat. Sige ba dayay tag-ampo mga igsuon? So, dili mabalaka sa verse 7. Sa dihang imong pangayoon sa Dios, uban ang pagpasalamat. Unsay mudangat nimo? Verse 7 tanawa. Ug ang kalinaw sa Dios na dili matugkad
matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing. Ingon ang Bible nga, guard your heart for it is the wellspring of life. Panaligdi ang imong kasing-kasing. Pero kita mga igsoon, ita ka mang manalipod sa atong kaugalingon. Muna mo sahay, dali kay tang taptan og mga sakit. Kaya nga itong kasing-kasing, source of life siya, issues of life na adiha. Pag magproblema ang atong kasing-kasing, problema ang atong panglawas. Magproblema. So, ingon siya pagsulti nga, ang kalinaw sa Diyos na dili matugkad sa panabot sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing. Diha na nato makita, nga natay problema, pero grabe ang kalipay o kalinaw. May nanok, gyapong kagtulog. Pero kung wala pa na nahitabo nimo nga nakay kalinaw karon nga gatubang kag problema, ang auhag ni Lord nimo magmay nang puon ka. Hello, napayuban mag-ampo nga dili ka agwanta. Gaya man imong gitubag, Lord. Magkakaayo. Nga na, no? So, manalipod sa inyong kasing-kasing og huna, dili malibog, dili maadlok, dili mataranta, dili mabalaka, nga naman, dunay peace from heaven nga mo protect sa itong hunang kasing-kasing. So, nga naman, kung sa'yo pinakarason, kaya nahigong sa tadya kang Kristo. Let's read Diritas English. Don't worry about anything, but in everything, sa tanan. Through prayer and petition with thanksgiving, let your request be made known to God. Kabalo kasi ginatag panuginon sa atong isig katawo, sa atong problema, pero be made known to God. Ato sa Diyos isumbong. No? Di na kinanglang ang tanan pa nimong mga mga imudyong ipahibalos di buok barangay nga kabalo mo dyan niya akong ginuhatan kaniya to. Be made known to God. Nga na ron. And then ingon siya, which surpasses every, in verse 7, and the peace of God, ang kalinaw sa Diyos, which surpasses every thought, kanang lapaw sa tanang pagsabot sa tao nga kalinaw, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Mao daw na manalipod sa atong kasing-kasing. Kabalo ka kung sa'y problema na to. Ingon si David sa Psalms 119 verse 11. O Diyos, ang imong pulong gihipos nako pag-ayo sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala. Unsay gihipos ni David sa iyang kasing-kasing? Na nasa awit mga insomnio, a pure heart, that's what I long for. A heart that hides your word. So that sin kanang kami. Muna gingon ni David, ang problema na ito, Kristuano na ito, pero gihimo na ito, nga itong kasing-kasing na basurahan. Dawat ang mga istorya, dauton ka, dawaton nimo, papuyon nimo sa imong kasing-kasing tong maot nga mga pulong, mga basura, hangtod nga nagdumot na ka, hangtod ni saka ng imong sugar, na high blood na ka, giatake ka, o na di nakakaliyog, ikaw na po'y nakaimog. Tinuod na. Kay sigit ang gatigong. Munang si David ningon, Lord, bahala kung sa ilang isulti, ang akong kasing-kasing maghipos. Magtago, magpuno, magpapuno sa imong pulong. And you know what? Itang Christian si tag-memorize ang mga promise ni Lord. Sakto? Pero wala tang nag-memorize direct mga bersikulo nga pagpantod. Mga tunglo nga verse, wala na ito nag-memorize. Now, even katong giingon sa Jeremiah 29:11, ang mga Israelite, nawala na sila paglaom. Unya, ang tanan nga mga tao, musulti nila, mga propeta, musulti nila, o ang ipangsultis mga propeta, o ilang madungog sa mga tao, maoy makapasamot sa pagkamatay sa ilang paglaom. And that is why si Jeremiah, nahibaw siya unsay kahintang sa katawan sa Diyos nga tuas Babylonia. Mao nang gisuwatan niya nga pagbinyo mo diha, pagtukod mo diha mga balay, panganak mo daghan kay madugay pa mo diha sa titap katuig pa mo diha. Moabot raw niya
na ang panahon nga mubalik mo. Ayaw na mong paminaw ni bisan kinsa. Ningon ang Diyos sa verse, tungod kay sa verse 29, sumpay na. Sa verse 28, ningon si Lord, ayaw na mong paminaw ni bisan kinsa. Kay verse 29, ningon siya, kay ako lang ang nasayod sa laraw. Sa plano sa kada usa. Ayaw nang ihatag ang imong palad atong bulang kristal. Nga mohimalad sila, manghimalad sila, nga moingon nga, uy, putol man mo sa kabadlis. Ikaw na lang magpadayon, o ang imong partners kinabuhi, di na magpadayon. Hala no, duha raman eh, huwag mo'y anak. Nang anak lagi dusit. Sila na nasayon. Ang tanan nga madungog na nimo karon makapahadlong, makapataranta, makabalaka. Tanan nimo makita. Pero si Lord yun ang nasayon. Mo gani nga di na ta mosalig sa tong kaugalingon, di na ta mosalig sa kwarta, di na ta mosalig sa kaalam sa tao, di na ta mosalig sa tao. Kay nakatilaw na ta. Nga nasakitan na ka. And daghang nag-complain karon sa itong kinabuhi nga nung ingani ko. Sukat sa una, sige ang nakadungog. Una sa Lord. Giuna ba ni mo? Wala. Mo complain ta karon sa itong kahintang. Sa mga estudyante, sige ko encourage. Unahan dyan ang pagpangalagad sa Diyos. Unya, fokusin inyong pag-eskwela. Dili po na ipasabot mga igsuon nga mo pugong kung yung maguyab-uyab mo, pagkamatay ko, kaya naguyab-uyab mo. Isuda po na, no? As kanang papa, nagtanaw nga, unsay imong ugma, mo nang musulti, anak si Lord. Sometimes ba mo complain ta, Lord, ganong delay kayo ang akong blessing. Kung ikaw kung naitabon sa Ginoo, gadagan? Nganong langay naabot ang akong panalangin, Lord? Gadagan di ka, sa dang gitawag ka ni Lord, anak, biyain mo sala, nagdagan ka? Gibunlot, pagani ka ni Lord dito? Ayaw lagi na! Dahil ka ulo. Adi, nga na si Lord, may gugmamon si Lord. Isang na to? Manang dapat mga igsuon, atong tanawon pa kayo. Ingon si Lord, siya rin nasayod sa iyong laraw. Okay, si Lord man di ay ang nasayod. It means siya ay nag-control. Ay, naku. Nakaka sa barko mo igsuon, ang barko nalunod na. Padung na muunod, katunga na na tubig, yan na mas taas. And then hatlong na ikaw balaka, na kaya kataranta na ikaw, pero waka kahibaw nga ang kamot ginawa kagunit na barko, idua-duaan ang tingali pa. Ikaw mabalakon kay ka, ha? Di pag yung kamampon ako. Na? Kakibaw nga na. Sa ato karong mga gipakatubang nga problema, gitudluan ka ni Lord. Because dili man nimo ma-realize unsa ang priority, unsa ang ngayang himuon, unsa makapahimaya sa Dios, hangtod nga paagian kag ingana nga problema. Dili nimo ma-realize. Now listen. Ingon siya, for I know the plans I have for you. Isa ka plano? Ikaw may kaplano sa imong kaugalingon, dili si Lord. Kabalo si Lord nga kung ang imong plano may masunod, disgrasya ka, kaya ang imong plano puro makadaot nimo. Sakto? Puro makadaot. This is the Lord's declaration. Plans for your welfare and not for disaster. Plano daw nimo, nagplano si Lord nga iangat ka, dili word na disaster, maalaot. Ano sa Tagalog yung maalaot? Hindi ko alam. To give you future and hope. So naa kay nindot nga ugma, buhi pag yun ang imong paglaom. Kasi nakahimo sa tao nga patay, patay na iyang paglaom. Paglaom makahumang eskwela, paglaom nga mabuhi, paglaom nga mauswa, paglaom nga matarong, paglaom nga mabulahan, mabalaan. Patay na siya. So si Lord rin nasayod, anak. Muna ingon sa dito sa Philippians 4:6-7, do not be anxious of anything, but in everything, pray with thanksgiving, and the peace of God, verse 7, that surpasses all human understanding, will guard your heart and your mind. Wala lindutan, no?
Dita ka panalipod sa atong tanawa, maglingkod ka. Ba't naghanang na humani mo huna-huna imong lawas sa trabaho? Magbuhat ko kurungan, akong giyaning wilingon, ani, ako to ditong tamnan, muna magtanong ko diha, ako niya ni. Daghanan na humani mo huna-huna imong lawas way nabuhat. Muna kining atong mga huna-huna papanaliptan ni Lord, kaya bisag asa ni mo ato, makahinumdum pag-alinis mga nalabay. Hinduta sa una, oh. Grabe yung I did it my way naman sa una. Gituparan sa usa ka bowl nga tuba na nagbukal-bukal nga Pepsi. O yung inikanta na ako na pinakagamay na ko ng 99 nga grado. Di ka huna-huna ato. O niya ka nang mukanta ka ato sa una, pinapiyong-piyong kayo nga, feel kayo ni mo. I did it my kasi ba? Way. Lipay po ka kay ni Pakpak, pero ang machine doon ay ni Pakpak. Pagkaugma, I did it my way, manang labad ang ulo. I did it my way man. Ingon si Lord, I am the way, the truth, and the life. John 14 verse 6, Jeremiah 29:11, I know the plans I have for you. Pero niingon man kang I did it my way. Kanta pag Alejandro. Alejandro, Alejandro, don't call my name, Alejandro. Nasabot mo na? Creator God, ayaw tawga, ayaw kog labot-labot. Muna yung masabot na Alejandro. Kita wa, pagkakasabot na, kanta naman. Sige, kanta ang mga wordless song. Kamo ba, hilig man yun mong magsabak-saba, no? Hala, butang sa inyong dunggan ng inyuhang headset, pakoski kayo. Ringkik ng boto na yung dunggan. Observa rin ang mga tao sa palibot, kaya ba hindi ayo, anang taknaan mo pa ilang oras ipag-itulog. Wala na sila naganahan, nalingasan na sila. Ingon ang Bible, love your neighbor. Ang gusto ka, lamig kayo, yung pakos kayo, butang stungga ng headset, pakos kayo. Hanang ikaw ay nakadungog, magtamling-tamling ka diaway, maghilabot ni mo. Ang mga kanta ba yun, mga wordly. Pam-param-pam-pam-pam-pam-pam. Ganun nga na. Ha? Ari, pinatiktok pa yun. Labong bitang magdaing na para sa Ginoo, way lasa, way gana, way lame. Mag-awit na para sa Ginoo, wala. Tuwa, marag kandilang giugbok, hapit na mahurot. Labong si David nagkahubo-hubo og sinayaw para sa Ginoo. Ano mga tawing ana inabot ana mga pagsulay problema ka magbalatian tanan. Mataranta mahadlok babalakan. Makita nimo kusog mo amen pero way Ginoos kinabuhi. Inig abot problema mabalakon kaayo pag di magtotoo. Tawag na. So, ang pinta. Oh. Nagabi grabe kung saan na itong oras, padong na alauna. Na medyo kayo sigurong ipauwang og motor. Ito na akong nabantayan. Basta, lamig ko na ko. Lamig ako, nga na ba? Padool ni mo na imo ang dunggan na itong trambutso niya, lain mo imong pauwang mo, may gusto mong kakusog. Dini sa mong palibot, puro minaay gagmayng bata dire. Ani, puro kani mga silinganan na mo dire, puro minaay mga bagong nanganak, ang silingan, bagong nanganak. No? Ingana bitaw. So, sa agutas ng Peter, 1 Peter chapter 5 verse 7, ingon siya, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo.
Mga asawa, grabe, tang atiman na niya itong mga bana, no? Naniyamid man lang itong mga bana. Ato yung nanan kita, grabe kita, makamangong kita mga atiman sa atong mga anak. Pero walay sama sa Diyos kung maghisgot tag pag-atiman. Si Lord yun nag-atiman na to. Nya, ang kinaiya sa usa ka anak mga igsoon, di siya makabantay sa iyang ipangbuhat. Labi na kung bata pa siya. Ang tawag niya, di pa mature, immature nga. Ano akong anak, 3-year-old pa na. O niya, sige na doon na, ayaw saba siya, kay tulog si Bibi Mangod. Muhilo ba kadali, pagkataw-taw, kasaba na po, say, ayaw saba siya. Kita po, ning anak mo ta. Pag sultihan ka sa kausa, kaduha, katulo, balik ragyapon ka, immature. Huwag na eh, problema, pila na itong edad. Oh, balik-balik mo na. Immature ba? Di mo to, wala pa ni tubok, pero muna pakalipay na itong ginapatubok ta sa Ginoo. Amen? Ayaw po kayo ng, bakit kaging ani radyo ko? Ing-ani na ko. Mauna niya akong signature. Ingon dito, cast all your care. Kanang atong mga anak, no, wago na sila problema sa COVID. Na problema ba ng mga bataan ng COVID ron? Delta, Lambda, Immu. Oh, daghan na. Naingon pa itong mahugdon ko no ang tanang litra, na? No? Daghan kayo. Pero tanawan ang atong mga anak, manghilak, rag walay gatas. Kisay ka-care nila, moingon ba, paghilak ni Mos, paghilak sa imong anak mo yung mga, sabi na, pagtimpla imong gatas, ako pa'y kapalit, ako pa'y mo timpla. Di kitang ginikanan mo bangon ta, kapoy kayo, pila na kagabi eh. No? Uy, tulog-tulog. Uy, tulog-tulog. Kaya ganing bata, mamuntag, mampon, magtulog, ang magmata, ang gabi eh, ganing man to. So, kanya mabuntag, di naman po kakato, kaya daghan na nakuwang ng mga palibot. Naigahimo dito bato, naigahimo dito puthaw, doon naigahimo dito pultahan, doon ay mga motor, na yung mga aning likod sa kwarto. Ano, di na, right away, di na, medyo magi. Bibo kayo! O niya, daghan mag yung kayo tag-iro, kanili atong iro, dahil magkwano niya. Apa yung mga manok? Anak, kung sila mabato ka ng kuraw likod sa kwarto. Manok na yung Senyor Pedro. Naugis o balahibo. Pag ingon niyang, dili lagi may kaila, anak, mamatay pa ko. Ingon ang manok, baka ko. Nga, Pastor Rodnel, baka ko, ingon ang manok. Cast all your cares. Tanan nimong mga gikinahanglan, giproblemahan, gikabalakan, isang at ngadto sa Dios kay siya nag-atiman nimo. Kabalo ka mga igsoon, nabukatan na gani ka tungod sa imong problema, imo pag yung na-share sa wrong person. Dito nimo na-cast, dito nimo nasugilon, dito nimo nasumbong. O kanang maong tawhana, gipanapi noon kasi mo barangay Lourdes. Gipaniway TR ka, gipaniway RD. Na imbis matabangan ka mugaan na bugatan, panahon kag sa mo. Mas Lord nag-awa, cast all your cares unto Him. Balik na ta sa Mateo. Kaya ganing Mateo, karon pa nato ni nadugan. Amen? Basi mo yung lugay na kayo, Pastor. Una na ulit. Okay? So, Matthew chapter 6, namadlong si Lord.
Pero before niya gibadlong, iya unang gisultik unsay atong mga problema. Ang atong problema na as verse 24 niyon sa diha. Dili ka mo mahimo or dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon kay mahitabo gayon iyang dumta ng usa ug ang usa iyang higugmaon ug unungan niya ang usa iyang kamayon. Dili ka mo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. So mao ni ang number one nga problema nga ipahibaw ni Lord nga naa nimo. Diba si Baba kabalo na kay problema ani? Kasagaran na pagyan ani mas mapalabaw pa nato ning panalapi kaysa sa Dios. Mayong panahon sa pagpangita og kwarta 24/7 na halos. Or maingon ta unong kaadlaw kadiha sa imong pagpangita mga salapi unsa pa na diskartes kinabuhi. Pero sa Dios bisag sa usa ka adlaw mobasa lang usa ka kapitulo imposible. Bisag makaampo na lang tag pila ka gunto imposible. So naa nato ning problema karon nga ang mura ba ni og ang Dios og salapi ang suba og ang gripo nga nagtulo-tulo. Kanunay kang nagtalikod sa suba og nagsawod ka og balde sa gripo nga nagtuto o nagtulo-tulo na lang ang tubig. Because we know that God is the source of everything we need. Siya yung tuburan sa tanan nga itong gikinahanglan. Pero kabalo ka, kung asa panuon tong tubod, di taganahan dito, ato taganahas mga to, gamay lang kayo. So nabahin ang kasing-kasing sa tao. Verse 25. Tungod niini sultian ko kamo. Dara, una, ingon si Lord, ayaw. Sa Bible, pangitaan ning ayaw. O kining giingon diri ni Lord na ayaw, mao'y naan mo. Sakto? Ito rin katawa niya, Pastor. Kami nalipay. Tanan nga ayaw nga naas Bible, mao'y gustos atong lawas. Mayong ayaw, maoy atong ginabuhat. Sa gikaingon ko na, tanan nga tumbang mga pag-ampo na to. Lord, tagaay kong maayong panglawas. Hunat mo kang suyop, sigarilyo, inom, sabo, way tulog-tulog. Ang kabalo mo sa wala patas Ginoo, sigar tang ikawatan sa yawa. O sa testimony sa among papa ningon siya nga. Kaniadto wala pa mas Ginoo, wa jud ko'y kwarta, wa po ko'y mapundar nga gamit kay adtos pagkaon sa manok. Og ihatag ang akong gipasimutan og trabaho sa tawong wala nako hiilhi inig ka Domingo. Tinuod bitaw? Buhong bagatas ang atong mga anak. Ngayon, ang mga anak, Papa, may manok imong gibinyuan. Kay ang para na akong magatas, Papa, tas manok pa daw. Sakto? So diingon ang papa nga, karon nga naan ako sa Ginoo. Dili pa lang ko dugay nga nagalagas Ginoo. Nakapalit na ko grinder, nakapalit na ko cutter, nakapalit na ko welding machine. Grabe! Pero kaniadto na wa ka kaila kisa tong tuan itong gasagit. Jesite. Inilog. Biya. Wa ka kaila ato pero voluntaryo imong ihatag imong kwarta. Atong tawhanan. O niya nga mga baga na sa likod, lamia kayo. Mga asawa ayaw, kadagko ninyong kasing-kasing, ha? Na? Ini kasildo hatag sa asawa tanan. Diara, ano ni, ban? Diara sigo. Mana ko na bayran sa kantin. Pagkaugma, taga-isa ko diha. Balikon og singil ang mga asawa. Ang bisa to, kaya na ako'y palito. Ang bisa to, kaya, ipalit og siyak sa motor. Nga na, no? Kabantay mo, ano? So, sa verse 25, tungod ini sultian ko kamo, ayaw kabalakaon sa inyong kanon, imnon, aron kamo mabuhi o sa inyong ibisti. Dili ba, mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa sa pagkaon o ang lawas kaysa sa bisti. Kabalo ka, nagatiman si Lord. Tanawa, ha? Ang imong concern, unsa imong kanon unya. Ang concern ni Lord na paginhawaon pa ka unya.
Sige, kabala ka ng pagkaon. Sige, naan na kay pagkaon. Kanya ko na kay gininhawa. Sabay, mukhaon na to. Sumunod ingon, mas pililon pa ang kinabuhi kaysa sa pagkaon. O ang lawas kaysa sa biste. Di ako sa isuot na puro musimba ko. Kung na, di ang pinaka-the best, mauna na. Total ang Diyos, nagtanaw man sa iyang atong kasing-kasing. Wala po ko napasabot, mapanti na lang kamusimba. Kaya tanaw si Lord sa itong kasing-kasing, pastor. Kaya kung may nga na manggaling, di na mag-blindfold pag yun, mag-face mask pag yun, tang manimba. Sige, yung problema ko sa mga akong isuot. Balik-balik na naman yung akong suot. Ano mo ba mga problema? Kung namin mong tawag, wait, musta yung suot? Balik-balik lagi. Hey, siyam ni kabok, uniform niya. Nga nara. Ano po kag magbalik-balik na labahan magkaha? Why problema, imong concern, imong isuot, kinahanglan branded. Pero ang concern ni Lord, ang suotan sa biste na mga imong lawas, healthy. Para sa suot-suot kag branded, gabong po ng imong lawas. Muna concern ni Lord. O kung sa'y naadya, thank you Lord. O wala diya niya, nangandoy ka, iyan po. Di ba? Mga yun. Minaw ka kisa ba'y naaray mga datko? Kisa ba'y naay mga bonus sa December? Magtapad ko ano niya sugod karon kay beer naman. Akong kusgo na akong ampo. You're not praying to God. Nag-ampo ka sa imong tapad. Lord, nasayang ka Ginoo na kinahanglan yung kayo ko, ani. Gamit ang tagang-tao, tandugo ni Maling nasa kong tapad. Sunod, Domingo, wala kayo tapad. So karon, kadi pa mangyog ka convince ni Lord, di na nakakayaw kabala, kayo kadlok sa kanon, sa ibiste, sa imnon, na uban tungod silang kabalaka. What if, na limpyong hangin nga ginawaon? O kira, mag-face mask, mag-oxygen. What if, na limpyong tubig nga mainom? Ato ko Alaska puyo, kay tunahon ako itong mga snow dito, aron na ko'y mainom. Tungod na, kadlok, kabalaka. Verse 26, tanawahan, ingon sila, tanawa ang mga langgam. Lain-lain pa dyan na sila kolor. Wala sila magpugas, magnegosyo, mamaligyag isda, maghimog eskinde. Wala sila na nagbaon. Wala sila na nag-networking. Wala sila na maligyag mga haplas, mga unsap na diya. Tanawa sila. Kisa may nagsabot nilang langgam. Ikaw mamata ka, alas 5:15 ha, mulupad ka pa dong anak, kaya naa dito ang gagamba, naa dito ang uod. Wala, kasulti na nila. Kasi nakatiman nila, ingon ang Bible, wala sila magpugas, mag-ani. Sa ilang, ilang tiguman sa kamalig, apan giatiman sila sa inyong amahan. Ngatuan sa langit. Amahan ngatuan sa amahan ngatuan sa kaling kami nga mga amahan, usahay mo pakyas mi sa among mga obligasyon. Gani kami po maninguha, ning kamot, nitagpahagi, ampo sa Diyos, nga malipay po ning akong asawa, malipay po ning akong anak, tagaan ako king anak, naabay pangandoy ning mga amahan. Pero kung dili pa mahatang tungod kay sabton po nimo imong amahan na ning kamot po gani. Ayaw ka discourage, anak. Kay naa kay amahan nga asa? Nasa langit. Ingo siya dili pa, mas bililon pa man kamo kaysa sa langgam. Now, ang nagsulti pag yun ani si Jesus Christ. Dili si pastor. Si Jesus Christ may nagsulti. Ang muatiman sa imuha mao mismo ang misulti ani. Siya aron magluwa-luwa pa kana. Verse 27. Sultihan mo na ako ha, kanang mo sa inyong mga problema karon di na magpabilin. Bukas makalawa, tapos na.
Okay, mahumana ma. Ayaw na po, sulod, wala na pong problema. Nakahuman na problema, musulod na po lang problema. Na, matiguang tag sa'yo, ano, si Mandeng Ray. Mga malipay ang dagway, lugay na ba doon matiguang? 27. So, kinsa man ninyo ang makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi pinaagis pagkabalaka. Kung karon mabalaka ka, madugang ang guskadlaw mong edad. Sa pagkatinuod lang, tungod aning kabalaka, nagkamubok ang edad sa tao. Kaya kining atong kasing-kasing pagka makabati ng kasuko, kabuol, kabalaka, kahadlo, maghimo dayon ni naay chemical reaction nga mahitabo, nga mo poison sa atong lung, sa atay, sa daghan ng problema, sakit, manuhas, itong lawas. Muna mong tangtangan doon, ay unahon ni Lord paghinlo ang atong kasing-kasing. Napabata diha? Oh, verse 28. Mubo ra kaya kung wali rong adlaw. Ug nganong mabalaka man kamong asat ibiste. Tanawa ninyo giunsa pagpatubo ang mga bulak sa kaumahan, wala sila maghago aron sila makabiste. Nagtrabaho ba na sila mo? Na may hagunoy diha nga nagtrabaho, nagpasuhol kay matog ICM, atog mall kay mapalit sa dahon. Parang naa na siya dahon. Prong ka kayo si Lord ba? Kabalo mo kumot kayo ni nga message, pero siguro gito yun ni Lord na kiniiyang ihatag karon kay bisag ang mensahe, balik-balik na sa kumot na kayo, ang atong mga kinabuhi, wala pa na nausap. Mabalakon, mahadlokon, kaya po nataranta. Kung sa may akong kauno na niya, kung sa may among ibayad, kung sa may among itambalan niya, kung sa may karon na yung tawag si Lord. Ampo lang kanunay. Na naanay mga nanganhi sa tubangan nagpasalamat. Sarang di ka ma-discourage? Ma-discourage ba encourage? Na Lord, someday ako na po pasalamat niya. May gusto ko Lord, nakagawas na po. Sa hukot, sa gapos. O na-discourage doon ka, kanunay lamang sila, Lord, ako kanus apa man. Ingana. Verse 29. Apan sultian ko kamo nga bisan ganay si Solomon dato kaayo walay sapot or walay bisting nga napalit na pabuhat sa makatahom sa usa ni ining mga bulaka. Mahal kayo natong mga suot. Pero dili makakumpara sa bulak na imong matanaw sa palibot. Mao nang ang bulak gikuha gibutang sa imong sinina. Tanawan mo sinina. Tanawa. Kani ato original natong mga sinina, brown tanan. Dark tanan, mga panit sa hayop. Karon ninduta lang. Na mga litra, na mga bulak-bulak, na mga bulak. Ingon ng Bible, bisan si Solomon, wala nakabaton. O maanindot nga biste, sinina, nga sana kaanindot sa bulak. Mao mangganing ang bulak, gipangpuha, gipangbutang sa itong mga sinina. Arang mo nindot yan ang sinina kayo, dili nindot. Hello? Tanawa na mga bulak. Di ba natabangan niya ang imong nawong? Sabi mga gool, pumudayo ng anak. Sa verse 30. Kung gibistihan sa Diyos ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra. Kamo pa kahay dili bistihan pagkagamay ninyong pagtuo. Pastor, sa amon sunod, di mangyo ko kalabangan niya akong pagtuo, o gamay raman dyan siya. Gamay or dako, ang importante buhi na nga pagtuo. Buhi na pagtuo na. Gibistihan sila nila, ikaw pa kahay. Sa pagkatinuod ng kinahanglan magkaton, makadaghan na tang nagkatubang og mga problema. Gani, kamatay sa kinabuhi. Sa pailae, kalisod. Mana? Daming kalisod. Ako gani, maingon ko sa akong anak-anak, nindutag mo, ugma, pamdagda na ka, lakaw na ka. Minasay ka ng maludid na ang oras. Klase ko sa buol, niya ako to alas 5.
Nya balik na po ang Bible study o Friday. So, uli na po diri, prepare. And then, laka na po Bible study. Ano yung, waiting mo. Yining, abot ani. No, natulog ang bata. Kami di, pagpadung kami matulog, mamata naman siya. Kantahan pag may kanuna, yung puro oha, rin nga kanta, oh. Nga na. Daming gato. So, kining verse 31, ingon siya, busa ayaw ka mong kabalaka kung asa ka mong kanon, imnon o gibiste. Kining mga butanga, tanawa, maoy gitinguha kanunay sa dili magtotoo. Kita ba tanan magtotoo din sa Diyos? Gomero itong ni amin? Kita ba tanan amin? Now, ingon ang Bible, nga kining mga butanga maoy gitinguha sa di magtotoo. Mo bitang gi-check nimo imong kagalingon, mubasa baka pulong sa Dios kay nagtinguha mo ka, ana. Muampok baka kay nagtinguha ka sa Dios. Naglikay ka sa pagpakasala kay nagtinguha ka ning pagkamantaron. Orwa kay panahon sa Ginoo, way ang paampo way basa-basa siyang pulong, kunya kanunay pakasala, si kabalaka si kahadlok, kanunay pandiskarte na lang sa kinabuhi. So niyon ang Bible, dili magtotoo. Di magtotoo. So ang inyong amahan na taas langit, nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butangan. Verse 33. Si pastor wala nasayod nung sa imong giginahanglan road. No? Gani sa mga kasinatian, sa mga kagabion nga magtigom mga papa. Sige kong gadugang og lista sa akong prayer. Hindi na akong iampo ni siya. Hindi na akong iampo siya aning mahina. Mao din ni iyang weakness. Mao di ay ni. So, suwat na ko. Nahibaw ko. Kamu po mga mama. Nigani na to diri. Na ako mong gi-encourage ha. Okay na jud kayo nga nakayipulong sa Ginoo, paambit o kasinatian nga na. Kunya, maningkamot jud ta nga mas taas-taas ang atong prayer. Kay di po pwede o puro na lang kasinatian o nya pag-pray na di na ta ka-pray usay ang uban maghuwat na lang gay puno humang nag-ampo ni pastora ulit na ta gana no ang kini yung prayer na karon mag-sharing man na mag-sharing magpaambitay nagpaambit na siya aron masayod kag unsay angay nimong iampo para niya may purpose. Dili, but gipasabot nga, nag-sharing mo diha, mao na, ampo na. Nyang ampo, dali ra kayo, mura ra panguros. Munang nagpaambitay, aron masayod ka kung sa imong iampo, sa imong igsuon. Mao din iyang problema, ako ni siyang i-pray. Nagadiningon ko nga, ang atong mga panag-sharing diri, human atong sharing, atong isumbong sa Ginoo, iampo sa Ginoo. Ang kuya dire mag-sharing mo dire, ato po sa gawas, inyo pong i-share sa di magtotoo. Nga na. Kay kanara bagyo ang ato ang mga bausahay, imbes na mag-alagad ta sa Ginoo, magdadayi, mananangyaw. Di gyapon malikayan na chismis po ning atong isangyaw. Na? Mega chismis, mga isyong way kasiguruhan, tinuod ba or dili. Nya may nga ganing chismis, pangguba or ginakanunay sa uban. Okay? So, likayan na nato na mga iso. Sige na naman ibalik-balik, mga ingon ko, tanang relihiyon, imuha na! Pero kung wala ni mong pulong sa Ginoo, wa ka na kinabuhi kung sa'y nasulat din. May ara ba po ning uban? Kami mo'y una! Kami relihiyon na una! Pangutan ako sa'y nakabutang sa Biblia, wala kay ba? Mayon para pag kami mo'y nagsulat sa Bible. Oh, kamo mo kay kasulat, manong di man ninyo ikinabuhi. Sige ra tani katarantakan no. So walay kalahian sa dili magtotoo. Kining verse 34 ningon siya, busa ayaw kabalaki ang mosunod nga adlaw. Kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Oh, tanaw na ko tanan, katong naa sa gawas paminaw lang.
Gisulti na ko niya akong usbon. Karong adlaw, gihatagan ka grasya ni Lord. Nay grace, gitagan ka kusog, kumplitong gininhawa. Makadungog ka, makakita ka, kumplito. Karong adlaw. Pero anong nag-uol magkakaroon na kumplito man ka? Tungod kay kasigi ka guna-una sa nilabay. O sige po kag problema sa umaabot. Ang unsay na akaron, kana i-enjoy na. Munang-murang makaingot ng Lord, nagkulang yung biyaya mo sa akin ngayong araw na to. Nganong kulang, kay imong gikuhaan para sa ugma, imong pong gikuhaan para sa nang labay. Ang ugma-ugma, ang nanglabay ng labay lang, ang karon i-enjoy. Magtanong ka niya mula, magtanong kang gulay, lahat ang pwede mong magawa, mag-enjoy ka, kung ikapoy ka katulog. Kung di ka katulog, pagbasa Bible, pag-ampo. Kanang karon. Sige, kakabalakaw sa ako. Mura kaggalog-dugos ka sa akong bugas lagi. Anin lutaw lagi, Brad. Nakadawat na dahita sa ameliorisyon. Yang samtang naglugdog ko sa akong bugas, mao lagi, Brad, mahurot ni asa na buka kong lumagon. Oh, no? Na ako'y auntie mga igsuon ang iyang uncle Siman. Yang uncle, ang akong uncle Siman. Nabison og Siman sin. Kani ato barato pa kay mga palaliton. Okay pa, nakapamanit sila yuta, nakapundar sila balay. Pero niamot gid ang panahon ng igsuon nga natabunan sila utang kay kini mga anak lagi. Eskwela, jadi pun magtinarong eskwela. Na project libo-libo, wa natunong sa project. Ingatan dita, mga scammer ba? Investment scam. Ita mga amahan, mga inahan, sige tang invest atong mga anak, be wise. Kay base nung niya. Ma, project na mo na, ipalit siya po. No? Doktor sa Davao nagpa-eskwela siyang anak sa Dumaguete. Iyang anak sa Dumaguete, nursing, nag-eskwela, siliman. Choice niya, mani siya mas-eskwela Dumaguete, Negros. Napatay siya sa encounter dito sa Santa Catalina. Layok na siya nga ako, gikan sa Dumaguete. Gatoya pa, pag yung anak nag-eskwela, ni-appeal na des NPA. Napatay sa encounter. Nila na lang siya. So siyo na ito nag-ayo. Nakaroon, kining kinatrilingan. Ituyo na ko ning ipaulahi kining 33. Balik tas 33. Karing English, nindun kayo. Ingon ang verse 33. But seek first the kingdom of God. Seek first the kingdom of God. Kabalo makakinsa ning taong nakakaplag sa kingdom of God. Wala kasabot sa ning kingdom. Nakahibaw ta nga ang kingdom ni Lord, holiness, righteousness, pagkamatarong, justice, nada tanan. Kana ba ang atong ginapangita? Na listen, hunong sa Diyas kingdom of God, tungod kay mo na'y pinaka-highlight nato nga word, kingdom of God. Ingon si Lord, unahan ang kingdom of God. Na'y kasunod, unya lang nang nagsunod. Unsa diining kingdom of God? Tanawa. Matthew 13, verse 44. Matthew 13, verse 44. Ningon diha, ang kingdom of God or ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong dito sa usa ka uma. Hikalutan kini, hikaplagan kini sa usa ka tawo apan iya kining gitabunan pag-usab o hilabihan niyang lipaya og tungod ni ini milakaw siya iyang gibaligya ang tanan og unya ang tanan niyang katigayunan og unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Tanawa unsay naa niya tanan. Pero tungod aning kingdom iyang gibaligya tanan, tungod aning ang kingdom. And kita tanan we memorize. Yes, we do. Memorizing Matthew 6:33. Ba't wata kasabot? Munang niingon ng atong pagtuon karon nga ang kabalaka o kahadlok resulta sa kulang sa pagsabot. Ningon ang 44
Iyang gipalit. Tanawa ha, ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mag-uuma nga nakakalot og bahandi nga gilubong dito sa usa ka uma. Hikalutan kini sa usa ka tawo apan iya kining gitabunan pag-usab. Hilabihan niyang lipaya og tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan. Tanan nimong gikabalak-an karon ikumpara sa kingdom ni Lord. Nganong nabalaka gyapon ka na anaa naman ang kingdom? Na Christian naman ka, naangko na naman si Kristo. Naanan mo si Kristo. Nganong nabalaka pagyapon ka? Nagganit dire, niingon dito, nga ang tanan niyang gikabalakan, iyan ang ibaligya tanan, gibalikan niya ng kingdom. Gipakawalay, bilin na niya to, kay kining kingdom mo ay bililhon kayo para niya. Munang di na siya mabalaka. Di na siya mabalaka, magsakit pa ko, mamatay ko, di na siya mabalaka, kaya naan ang kingdom ni Lord niya. Di na siya balakag na ako'y kwarta o wala, tungkol kay ang Diyos mo ay mag-provide sa tanan, ngayon kulang. Di siya mabalakag, bisa ko sa'yo mabot kinabuhi, tungkol kay nasayod siya ang Diyos, proteksyonan siya. Gani ang tanan nga gikabalak-an, gipangita sa mga tao, sa mga dili magtotoo. There is verse 44, gibaligya, gitaligdan. Tungod ani nga kingdom. And you know what? Usa sa kanang gitawag nato o usa man na kanang meaning sa kingdom is having dominion. Ikaw may magdumala. And nahibalo ta nga si Jesus Christ. Siya ang kingdom, siya ang magdumala, siya ang hari, siya nanay ang trono. So kung naa na si Kristo Jesus nato, nganong kasigit pamantag kabalaka aning gitaligdan na gani there is verse 44. Gisaligway na gani there is verse 44. Now listen. Sa Maog Hapon chapter 13 verse sa chapter 13 verse 2. Chapter 13 verse 2. Unya tungod sa daghan kayong mga tao nga mialirong kaniya, misakay si Jesus sa sasakayan, milingkod siya, dito samtang ang mga tao nagtindog sa daplin sa lanaw. Verse 3, bigamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanila, daghang mga butang, mingon siya. Mayo sa katao nga miadto sa uma, aron sa pagpugas. Sa pagsapod niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan, miabot ang langgam gipanuka kini. Ang uban, nahulog sa yuta nga batuon o nanurok dayon kini. Jutay raman o dili lalong ang yuta. Verse 6. Pagsubang sa adlaw, nalawos ang bagong nanurok o kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon kini. Sultian ako mo mga igsuon. Ang atong priority mo gamot ang atong pagtuo. Kanang trabaho, kanang pangwarta, kanang panginabuhi nato. Andyan na, magsunod-sunod raw niya na. Trabahon sa daan nato ning atong pagtuos Ginoo. Di ba kaning ato mauna na imong gikalingawan og tungod kani ni ana nalayo kas imong pagtuo. Karon wala ka mauna ni panahon season nga gihatag ni Lord sa imong i-enjoy nga mogabot ka diha sa pagtuo. Akong mama nato siya isis sa likod. Among balay ko ba? Ang among mga silingan mo, yung anong na nagpastor man mo, panarbaho mo, mga dagko mong lawas, araw na mo ikapatambal sa iyong inahan, naapon mo ikapatungkod ng balay. Magina na ilang tambak. Pastor, mga tapulan, ano mo yan na? Nagkani ko ng pamastor, tapulan, Allah. Suwayan ko na ba? Muna ilang isulti. Pero nami usang igsuon, kato si Pastor JR, mingon siya na, ang akong katuge, kulang pa na ako na ihatag nila. Parang malipay sila, makulangan gyapon sila. May nang mga labit kus Ginoo. Kay matakbaw ko og sila po tagbawon sa Dios. Yan siya. Same sa imuha, ang sa kuha kitang tanan, pareho ta.
Kani adto na nga busy tag-ayo dagan tagikalingawan, relasyon unsa pa na diha. And then imo nakita karon asan mo to? Wala na. And wala na tanan. Ang naan nimo karon is ang imong time. Kana nga time gamita nga mugamot ta sa pagtuo. Dili ta makapukan-pukan ana. Amen. Sa verse 7, ang ubang mga bindi dito nahulog sa dapit na tunokong sambot. Nanubo ang mga tunokong sambot o gilupig ang mga bag-ong tanom. Nang kinahanglang masabtan nato ni pag-ayo mga igsoon, unsa ning giingong binhi nga nahulog sa mga tunokong sambot, nanubo ang mga tunokon o gilupig ang maayo tanom. Verse 22 tabasa, chapter 13 verse 22. Ang mga binhi nga nahulog sa dapit ng mga tunokon, ng mga sakbot, sama sa taong nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka, bahin niining kinabuhia o ang gugma alang sa bahandi, may patigbabaw kaysa sa mensahe o dili sila mubunga. Wala na dunggan to, no? Ingon siya, ang mga maayong bini nga natugok, natagak sa tunokon, sama sa taong naminaw pulong sa Diyos. Pero gihatagan niya bili ang bandi kaysa sa pulong sa Diyos. Munang namatay siya, natapos nagsigi siya kabalaka, namatay ang iyang pagtuo, pagsalig, paglaom sa Ginoo, kaya nagsigi ra siya kabalaka. Munang ningon si Lord, ayaw kabalaka, ayaw og kadlok. So unsa mo paagi di ka mabalaka o di ka mahadlok, sabta og ayaw ang Biblia. Sigurado, maog yun ang atong mapaingnan. Kung sa atong kinabuhi, dilig ta magbabinan tayo. Dali ra kayo ning kabalaka o kadlok mo patay sa atong pagtuo, pagsalig sa Ginoo. In fact, pagmuan nito diri, bali-bali na og sagpa ang mga pulong sa Ginoo nga giwali, di ba? Sakit na gani kayo. Pero kabalo mo kung sa may tabo sa next day, mo patigbabaw gyapon ang mga problemas, mga kalibutanong butang. Kaysa sa pagtagad, pagpamalandong sa unsay gitudlo o giwali. Sige tagpangita unsaon, pero atong Biblia sirado. Lord, unsaon man ako ni, imong Biblia sirado. Saon imong pagkahibaw unsaon, nga ang Biblia nimong sirado man. Sige kung ingon, magbasa gyud ta, basahon gyud nato. Kay dili pwede nga magdepende ra ta, kay wali bitaw ni, pasabot bitaw ni. Mabot man ang panahon. Nawa na panagtigom o wala na mga pagwali. Kining kabalaka mo ni tuo, mo ni mga tunokon, mo ni kahadlok. Nga mo tapos mo patay sa atong pagtuo, paglaom sa Ginoo. Balik na ta dito sa 33 sa Matthew 6. So nasabtan nato tong kingdom. Nga dili na nimo isapayan ang tanang butang tungod aning kingdom nga naangkon nato. Dili na nimo to isapayan. Gani ningon siya, tungod sa kalipay nga kaplagan niya ang kingdom nga daw hidden treasure, iyang gibaligya ang tanan nga naa niya ug iya kadtong gitalinggan na ug iyang giangkon gipalit ang maong gingharian. And ang kingdom nga atong giisgutan, dunay hari, dunay dominion, dunay authority and power. Kinsa may nagbaton ana si Jesus. Karon si Jesus ang giisgutan niya. Seek first the kingdom. Una si Jesus, una yang pulo, una siya. Kitang mga papa o mama, no? Kaniadto ang mauna nato ang usag-usag. Uyab. Ayan na, no? Uyab ko mo. Nakaroon, na may anak, ang anak na unahon, di na ikaw. Niabot na dyan sa tayo. Bisan mga batanon, bantay dyan mo. Muna sige dyan kung ingon natural dyan na, nga maka-feel mo nga, na kuhan ka niya, na may something na inana, magipangbati. Pero ayaw dyan mo kapakyas anang pagmuingon si Lord unaha ang kingdom. Siya dyan ang unaha. Si Lord dyan ang unaha. And ingon siya, and His, righteousness. His righteousness. Dili ato ang righteousness. Wala tayo pagkamatarong. Bukutan na kayo, mangihatangon na kayo, hinimbahon, hingampuon, memorize mo ang Bible. Wala kay sala, di ka mo tingog. Pero sa mata sa Diyos, tapo, nagyapon ta, munang ang atong pagkitaon, His righteousness, not our righteousness. Ang pagkamatarong ni Kristo, sa diyan nakaplagan na nato si Kristo kinabuhi, kinahanglan pong atong ikinabuhi ang pagkamatarong nga naan niya. It means, ang iyang itudlo
pagkamatarong na atong ikinabuhi. The righteousness of Jesus Christ. And naingon siya, unsay conclusion? Kingdom plus righteousness equals all these things. All these things will be provided for you. May mga batanon, manguyab og tagpulo kay pilian lagi. I-provide lang ni Lord ang pinaka-the best. Mas labo ka og mata kaysa sa ni Lord. Si Lord kamao kayo siya mupili. Para ni Arjan. Para ni Jemar. Nas gawas may akong gipang-mention. All these things shall be added, idugang. Kabalo ka ang kingdom ni Lord, si Jesus Christ, padaplen. His righteousness, ang pagkamatarong ni Jesus Christ, padaplen. Sige, tagbukod aning all these things. Mamatay na lamang, mahulot atong kinabuhi, 300 imong edad. All these things, di pa maabot nimo. Di pa makompleto. And you know what? Bisan pag naakaning all these things, kung wa kay kingdom of righteousness, dili ka happy. Because I tell you, sige kang gaangats kinabuhi, gaangats kinabuhi, gaangats kinabuhi, gaangats kinabuhi, fame, power, tanan mo nang naangkon. Pag wala ka ni Jesus Christ o ang iyang pagkamatarong, na nakasatap sa imong mga pangandoy, pinakahabog, tuwa na, pinakahabog, naangkon ni mo talang pangandoy. Next thing you do is to jump off. Muambak na ka. Kaya makay kingdom of righteousness. Ingon siya, all these things will be provided. All these things shall be added. Now listen, this is the conclusion. Si Lord naghimo siya highway, kalsada. Ang pangalan sa kalsada, kingdom and His righteousness. Kining kalsadaan, diya muagi ang panalangin ni Lord. Itbutang imong kaugalingon, iposisyon ng imong kaugalingon, asa mo agi ning giingon ni Lord nga all these things. Moto manggaling kag hagna nganong ari man kasa. Bas paglapas mo sakay padulong. Si Lord na ay kalsadang gimo. Kingdom and His righteousness ang pangalan ana nga kalsada. Adto kapag huwad kay dito muagi ang all these things. Ngayang giingon. Dunay agianan ang pabor sa Dios. Dunay agianan ang panalangin sa Ginoo. Dunay agianan ang kadaugan. Ug mauna ang imong ipangandoy. Pero santo say, wala ka sa agianan, sa kadaugan, sa pabor, sa panalangin, sa pag-angat, sa pag-uswag, sa kamatarong, sa kingdom. Naghuwat, tuwa ka sa kingdom ni Satanas. Tuwas pagpakasalata naghuwat. Unsaon, puro na ng kaampo o pangandoy, pero di mo dagat sa tuwa. Ayaw kag paabot nga na airplane mo to pas Lourdes. Lakaos panglaw. Si Lord nagbutang na diha o, kingdom and righteousness, muna yung airport nga ang bakan sa aeroplanos panalangin. Gahulat og airplane diri sa Pantalan. Kawawa. Uy, maabot yung airplane. O gahulat ka o ocean jet mamudunggo sa airport. Bisag asa na nato gibutang ang atong kaugalingon. Ang gusto ni Lord, iplastar nato og tarong ang atong kinabuhi, ang atong pamilya, anak, asawa, arita diri. Anita, kingdom and righteousness, kining kalsada, dinhi maghaguros ang kadaugan ug ang panalangin. Kanang sige ra tag pangayos Ginoo pero bulag atong giampo. Ang uban magsige ra check. Wow, thank you Lord. Answered prayer, answered prayer, answered prayer. Ikaw magjilos na lang. Ano man silang ka-answered prayer, ka-answered prayer, ka-answered prayer? Asa man kagaatang? His righteousness or imo gihapon kaugalingon paagi? His kingdom, dominion, and power and authority? Or ikaw ra gihapon nagbuot-buot sa imong kaugalingon? I tell you,
Si Lord nagsaan siya. Ang iyang saan, dili baka. Gani ang Matthew 6, si Lord mismo ay nagsultian. Dili pastor, dili pare. Si Jesus mismo ay nagsultian. Ingon siyang ayaw kabalaka. Na ang tawag ang ingon dito sa 13, Matthew 13 verse 34. 34 ba to? Yes. Sige siya kabalaka, nag-uma siya, nagtrabaho, sadyang nakaplakan niya ang kingdom. Hurot ang tanan niyang kabalaka, gani ang tanan niyang gikabalakan, ang iyang luna, ang tanan niyang baligya niya hurot. Unya iya nang gifokusan ang kingdom kini na ang ako. And the Bible says, all these things shall be added. All these things shall be added. And you know what? Daghan kayo tao, mga pamaagi. Na maingon ta nga, kani, diskarte ni sa panginabuhi. Diskarte ni para survive ang family, nanay-nanay. Di ba humana si Lord nagingon? Basahon ni mo na, Deuteronomy 28. Na kung musunod lang ka ni Lord, tanan ni mong kalingawan i-bless ni Lord. Na dedication mi sa gamayng tindahan. Pero ang saan ni Lord mong usbaw o dili mo kunhon. So nag-dedication. But ang promise ni Lord na unahon rin siya, paminahon siya, buhaton niya, siya na'y bahala magpauswag tanan. Kung kanang na sikreto na sakpan pa nato na sa una pa, grabe na takaayo nga ron. Dili lang kayo igura kang gibless, dahil mo pagkakang blessing sa uban. And wala ta nag-isgot rin kabahit prosperity preacher. Because ang blessing dili man ay material lang, dili man ay panalapi, dili man ay panglawas, spiritually, uswag sabta, man ay blessing. And ang ana is to obey. Unsay gisulti ni Lord. In Matthew chapter 7, verses 24 to 27, niingon ang 24. Busa ang namati sa akong pulong o nagbuhat diini may sama sa usa ka taong maalamon nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Verse 25. Sa pagbundak sa ulan, sa pagbaha o ang hangin miapak ni kusukuso niya atong balaya, wala kini matumba kay natukod sa bato. Sa verse 26, apan ang taong igorang namati apan walay pagbuhat sama sa taong buang-buang nga natukod sa iyang balay diha sa balas. Sa pagbundak sa ulan, ang baha miabot ug mihapak ang hangin ni kusukuso nitong balaya, natumba og nagulog. Obedience. Unsay atong mga nakatunan, kabalong ang mga igsoon, yes. Siguro niyong wala dyan nahibalo si pastor sa unsay problema sa akong family. Gani si pastor wala nakabisita-bisita sa inyong mga tagsa-tagsa kapanimalay. But sigurado sa lista na ang yun na dito. Lord, kaning bataa Ginoo, i-lead ni. Karon mag-apply pa siya trabaho. While magpaambot siya, ilin siya sa iyang time na mag-focus siya sa imong pulong. Mugamot siya diya, mutuo siya diya, musalig siya. Lord, kini nga tatay Ginoo. Lord, kini nga asawa. Lord, kini nga mga bata. Naala dito, nakalista. Ginabray, ginaampo nato sa Ginoo. Lord, nga naman, tungod kay ang taong dilihingang puon, grabe na ka mabalakon o kahadlugan. No? Grabe na ka. Makakita, laganin na, may white lady, may black lady, green, may purple. May aninong nilabang. Ano kayo ta? No? Sa among ang mga igsoon, among bahay, sa likod anak na duha ka star apple. Pero taon siya star kay daghan kayo, pero ang ngalan dira anak niya tar. Wala is tar apple. Sa unang pagduna nagidumog na gapuyo diha, gapuyo. Hadlo kayo. Pero sa diyang nakaila ko Ginoo, na ko gapuyo diri ko taman duyan. Ato dito gabi rugnaw kayo. O may nagpuyo na o kay sagyawan. Di na ka, wala na kay kahadlok. Wala kay kabalaka. Unsa ganito ng kabalaka o kahadlok, mga tunok.
lupigon nila ang maayong tanong. Karon lami kayo ang wali nga maayong lisong nga atong nadawat. Pero ini gawas nato dinhi sa church, matubang na butas mga tunog, mga problema, mga kabalakaw, mga patay sa itong pagtuog, paglahom sa Ginoo. Kunang dapat ka mo gamot. Before makita ang nindot nga daon, dagko nga mga sanga, ang nindot nga bunga, dapat ang gamot una ang nakagipinsa na, nalugong na, nanagko na, nakagunit, nagtamad. Usa mo tubo ang punuan ng sangaw ng mga dahon manong ha. Ang gusto nato, gusto tamo nindot tayo natong kinabuhi, kwarta na dayon, nindot nga balay, ingunana. Pero atong pagtuo, huya mo nang inig, walay nabilin. Anong tanan? Taranta, kahadlo ko kabalaka gihapon. And kabalo ka mga igsoon, kung dili ka prayerful, puyan kag hadlok o kabalaka, gamay ra maingnan nimo sa church, backslide ka. Grabe po to siya, wag ko naman ko naman no. Sa pagtuon niya na ako nakikubid. Nga na dayon, gamay ra maingnan. Or kita asang ra gani kag kilay. Luon na na yun. Wala pa. Higa mo. Nagisgot ka kabahay kabulahanan. Ang tao nga bulahan, di na mahalo kung di mabalaka. And you know what, naatay ka ng pangadji. Ino na ito na pangadji, hindi na pag-ampo. Pero niyang maghimaya ka Maria. Puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa ka nimong bulahan ka sa mga babaeng tanan. Di ba sakto? Himaya ka Maria. Bulahan ka sa mga babaeng tanan. Kanang word nga bulahan ka sa mga babaeng tanan. I-check na to na. Luke chapter 11, 27 to 28. Tanawa diha ang naigsuon. Kanang tao nga bulahan, dili po na siya mahadlok, dili po na siya mabalaka. Tanawang Lucas 11, 27 to 28. Ingon dihang may igsuon, sa dihang nagsulti pa sa Jesus ni ini, may usang kababae nga masinggit taliwala sa pundok sa mga tao ug mingon kaniya, bulangan ang babae nga mao'y nagsabak ug nagpasusog kanimo. Sa verse 28. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Si Maria, nagkinabuhi siya din pa sa kalibutan, nabulahan siya. Ikaw, tawa na mas Maria, kung sa may mong plano? Nangandoy batang mabulahan ta? Kanang nasa imong tapad, nabulahan ka sa mga babae nga tanan. Kung laki, nabulahan ka sa mga lalaki nga tanan. Hello? Laki rin ba iha? Tanawa, verse 27. Atras 27. Ingon siya. Wala na. Anak. As he was saying this, nagwali si Jesus. Doon ay usa ka babae, a woman from the crowd, raised her voice. Distract niya ang wali ni Jesus. And he said to him, the womb that bore you and the one who nursed you are blessed. Ang nagsabak ni mo, nagpasuso ni mo ulahan. Iyang ipasakot si Maria. Pero sa pagkatinuon lang kaning bayhana, nanong nikalit mo po na siya insert na si Jesus nagwali ba? Nagsulti si Jesus? So gusto ko niyang madumog po siya, makita po siya. Yan nagtuo siya, pasidungan siya tungkol siya ang isulti. Pero gitubag siya sa Ginoo, verse 28, tanawang tubag ni Lord. He said, even more, those who hear the word of God and keep it are blessed. Ang tubag ni Lord, ingon siya, kadto hinuong na minaw sa akong pulong ug nabuhat ni ini, maoy bulahan. Munang nasi mong tapad, imong giing ng bulahan ka sa mga babae nga tanan. No? Na mga tao nga, ingon ana ra kanunay ilang imuon. Balik-balikon ko nila na, pila na ka yugto. O si tawag ka na. O si tawag ka na. Di ba ka ng kada linya niya? O ka ng kinadaan? Kana may nga na ka, glory be to the Father, the Son, the Holy Spirit. Nga ikatulong. Ang misteryo. Balik-balikon yun eh. Blessed are you among women.
O ya, bisan kita nga, mga Kristoano, na-memorize nato ni. Kaya nga naman, sa radyo na ani, ikalasayas, baptist. Bang! The angel of the Lord declared unto Mary. Nga na, mutingog. Ini ka alas 3, bang! Memorize siya ako na ito na. No? You died. The source of life. Oh, God. Memorize. Pero kabalo ka, daghan ang nangingon, bulahan ka, pero sila di yun mabulahan. Nga nung dili man yung taon mabulahan, kusog lang manalipod o reliyon, kami una, kami sa tuway masabas ang Biblia. Muna ingon niya ang Bible sa Titus 1:16 o sa Titus 3 at Timothy 3. Ningon diya pagsulti pareho nagmensahe ningon magpabilin silang relihiyoso pero isa likoy nila ang gahom niini. Likayin ning mga tawhana. Maya ka Maria puno ko sa grasya pero laing adlaw piste ug yawa ning manggawa sa baba. Grabe na mo na yung mga pastor, personal na mo na yung mga sinsuri na gud. Ang gusto ni Lord na klarohon sa ito ang karong tinuod bagitang magtotoo sa Ginoo. Because ang imong ikahadlukan karon iyampo sa Ginoo. Ang imong ikabalakan sa Ginoo iyampo sa Ginoo. Nahanap na mo kang nabalakan, ampo na po sa Ginoo. Naangan nabalakan na mo ka, ampo na po sa Ginoo. Sunod alam, nabalakan mo, naampo na mo kas Ginoo. Katulong alam, naampo, sunod bulan ampo. 3 years di mong inampo sa Ginoo, pagkaya mo na tusol ba, nagtubag sa imong problema. Pero naay butang nga nasulbad. Imong problema wa pa nahuman. Pero ang problema ni Lord na nakita sa imong nasulbad. Your problem, ang imo ka kong problema, dili prayerful. Dili tahingang puot. Nasa 3 years na itong pinangayog tubag sa itong pag-ampo, nahimutang prayerful. And sa diyang niabot na ang tubag sa iyong pag-ampo, thank you Lord! And dili na po katuntinto nga di ka mag-ampo because nasanay na kang mag-pray. Grabe si Lord magpahilaw na. Amen? Grabe si Lord magpahimutang sa kada usa nato. Now, before tamong end, mag-pray na ko. Niya tayo problema karon sa COVID. Kabalo mo? Mga malaw mo, nahimog vaccine, arong pugnan ni kamatayon. So to say, ang uban nila, naigaw sa vaccine, kaya mo react mo doon itong lawas, di man doon na yung parehong tanan. Namatay pa hinoon. Himog vaccine. COVID ra ang problema. Nya si COVID nagdalagdag ang problema. Bagsak ekonomiya, sirado trabaho, gutom, kakulangan sa pagkaon sa tinuod ng kaalam sa mga kabataan. Lockdown. Ano yung problema ang gidalaan ni COVID? Kabalo mo? Unsa ka kung buhian tanan? Balik normal. Ang COVID na timanon. Balik normal. Ang face shield ta, face mask, wala na lockdown. Open tanan, trabaho tanan, open ang tourism. Na-COVID ya, timanon pang mamatay lubog. Nadara. Ibalik ka na ba? Pero ang pinakasulpad yun mga igsoon ka ng buhi yun ang paglaom sa tao na mabalik yun sa Ginoo. Karo, ang gihimo ni COVID nimo, gitangtangan kaniya sa imong trabaho, imong mga kalingawan. Dahil gibutangan kaniya kahadlok o kabalaka. Doble no? Doble. And that is why karon nagpahinumdom si Lord. Nga si kinsa pa na dihang COVID, kung sa mga ngalan anak nila, the name Jesus is above all name. Diha anang pangalana, itukod ang imong pagsalig, pagtuo o gugma, aron nahugaw imong hangin, ginawaon, hugaw ang tubig, imong imnon, wala na safety aning kalibutan na, di ka mabalaka, mahadlo kay kapaluga ang Diyos, ang tubig na naghatag o kinabuhi. Siya ang pagtinapay na naghatag o kinabuhi. Siya ang tuburan sa tanan. That is why dili na ka ang ngayang mahadlok mabalaka. I tell you, kanang mga balatian ni mo karon, mga bayrono nato diha, mga unsa pa na, mga tanan natong concern katong mga nagapang-apply og trabaho one day. Gusto lang ni Lord unahon ka. Unya lang ang trabaho.
Unya lang ng mga ikaw may ang una. Himuon ka ni Lord nga prayerful, musalig niya. Prayerful, musalig ka niya. Trabaho ko niya imong pagtuo, mugamot ka siyang pulo. And ang tanan magsunod-sunod na unya na. Balikon nako. Iplastar ang imong kaugalingon sa dapit diin dito maghaguros ang panalangin nga gisaad sa Ginoo. Kana nga kalsada nga agian sa panalangin o sa tanan nimong gikinahanglan. Ang pangalan niya is Kingdom and Righteousness. Ato pangita ato, unya dito barog og paghuwat. Si Lord na pagmusaan, dili siya parehas imong ex. Si Lord pagmusaan, iya yung buhaton. Amen? Madisappoint mo tagamay, pero bangon gyapon ta kay ang atong pagsalig na asa Ginoo. Let's close our eyes. Let's pray. Salamat kaayo o among langit nun nga amahan sa mga pulong na among nabasa karong adlaw. Salamat kaayo Lord sa paghatag o kaalam. Sayad yun may kami sa kung sa una mo ang pamilikamot. Wala yun may gahong otoridad o katakos na mabuhi, survive. Bisa kung sa ako na magpalingkamot na makabot na makatiguhang makapangandoy para namang para sa pamilya. All these things, O God, giningtanhan walay kapuslanan Ginoo. Kung layok ka na mo ang kingdom, kung layok na mo ka, O Jesus, kung layok din na mo ang pagkamataron sa pagkinabuhi. It's not our righteousness, but it's your righteousness, Lord. Kabangi lamang kami. Malagpasan na mo ning tanan nga among giatubang karon. Ang concern na mo sa mga minahal sa kinabuhi, ang kawalan doon na mo karon. Sa imong gamahan mga kamot among itugyan, Ginoo. Salamat, Lord, nga walay usaha nga mapakias sa imong mga saan, kinigtanan, kaplagan na mong magpanghitabong sa tagsa-tagsa na mong mga kinabuhi. Kami mga papaon sa among kaligawan, panalangin ni Ginoo. Ang mga mamahatagin kanunay o gigong kaisog-kusog, magpadayon sa pagbalang sa kinabuhi, magsaling ni mo. Amahan, inahan, mga balatian, karong rasahan, Ginoo, maabot sila sa imong hikap. Sa tinuod, Lord, ano yung mga panahon, sulod sa among pamilya, grabing kawalan noon, mga hinungdan sa panaglalis, niabot sa managdumot, managbungol, walay kalipay, walay gugma, kabungkagon ng pamilya. Ang inahanglan, pinimo, Ginoo. Ang mga anak, dili na mo sila kayang iyahan. Magsalamat ng imong mga pulong madamog nila, mahimod lang iya sa pagkinabuhi. And thank you, Lord, na ikaw, Ginoong Jesus, mauna na mo karon na ibutang ang gugma sa among magkasing-kasing. Matag-adlaw mo basa kami sa imong mga pulong. Masabdan mo kami. Matag-adlaw magsalikoy kami sa mga butang na imong inumtan because imo may iposisyon sa dapit na dito maghaguros ang imong mga pabor na moagi noong para na mo sa mga tinuod Lord usay makapanguta na kami unsa kakagabanan unsa kakadato nganong lisod kami nganong ningali kami pero karon nadungog na mo ang mga puno ug naangkon na mo ang katubagan tungod kay nakaposisyon mi sa dapit nga dili dito moagi ang imong kadaugan. Ang panalangin karon ibili na mo ang among kaadlok ang nataranta o ang kamalaka wala may pake limpyo hugaw ang anin among ginawaon magkasinado-sinado ang among mga panarbaon mag-lockdown ang yuta wala may labang tungod kay ikaw Diyos apli ang kagraan sa imong pagigugma na mo apli ang imong gingarihan sa pagpupok sa among magikinahanglan. Tanan nga niya karon walay lang kawan
sa imong paghikap, sa imong gakos, sa imong pag-comfort, sa imong pagdasig. Tanan namong mga pray, mga concern namo, nga among mga minahal, may mga balatian, we will receive complete healing in the mighty name of Jesus. Among mga anak nagtapos silang eskwela, one day, dunay panarbaho, ginoong mo, ay magihatag sa ilahan, Lord! Sa iyong kalimutangan, Igsoon, ayaw ulit kami ka makapray. Iampo ang tao na nasa layo. Iampo ang iyong problema. Bukas makalawa. Pulihan ni Lord ang iyong mga luha. Pulihan niya sa paghumay, sa kalinaw, sa tinuod na kalipay. Hindi mo maangat ang imong apaga tungkol sa imong mga kasakit.